Mga kapaglaom, nakabantay ba ikaw sa sistema sa imuhang pagkinabuhi or lifestyle? Nakahatag ba kini o kaayuhan sa imuhang panglawas or nakadaot hinuon kini? Or basin wala ka nasayod nga naay mga maayong pamaagi nga aron atong ma-achieve or atong mabatnan ang maayong panglawas? Yes, Ma'am Joy mo nang karon nga gabi sama sa mga niagi nga Domingo dili pa gyud matapos ang atong panaghisgot aning mental health. Kay tungod, di ba? We have heard this phrase already that there's no health without mental health. Yes, busa karon nga gabi, atong sayran ang additional nga mga pamaagi paunsa kita makabaton og himsog nga panghunahuna dinhi lamang sa atong programa nga Tuburan sa Paglaom. Ang kinabuhi usahay dili masabot. Usahay buot mo nang mupalayo. Palayo sa kagkubot. Palayo sa mga hulga sa matag adlaw. Palayo gikan sa mga pagsulay o kalaay. Apan sumala sa kasinatian, bisan unsa pa kangitngit ang kagabhion, bisan unsa pa kabugat sa imong lulan. Magasubang ang adlaw sa bag-ong kabuntagon, sama sa kahayag sa anak sa Dios nga nagadanag lamang diha kanimo. Dala ang bag-ong kahayag, bag-ong higayon o bag-ong paglaom. Kapaglaom og welcome na usab sa atong programa matag Domingo alas 8 hangtod alas 9 sa gabi Tuburan sa Paglaom og atong ginaabi-abi ang tanan natong mga kapaglaom nga kauban nato karong gabi dira sa Facebook og sa YouTube, sa TV. Pero before ta mag-proceed ato sa yung pangayoon ang presensya sa atong Ginoo pinaagi sa pinasahi nga pag-ampo ni Ma'am Joy Mamak. Mag-ampo kita. Among langit nun nga amahan, ning Takna Ginoo, nagaduol kami kanimo, puno sa kalipay o pagpasalamat tungod sa imong dakong gugma nga imong hatag sa matag usa kanamo. Salamat kaayo ni ining higayon Ginoo nga diin makahimo na usab kami sa pagtuon ug mga pamaagi aron namo makamtan ang mental health and also a healthy lifestyle o healthy body. Ginoo, hinaot ikaw magauban sa matag usa kanamo, ilabi na kang Ma'am Lovely Apple, Buscato, samtang siya magpadayon sa mga lektora sa mental health. Salamat Ginoo nga ikaw usab ang panalangin sa amo ang mga viewers sa Hope Channel. Kung asa man sila karon nga Takna Ginoo, ikaw panalangin usab kanila. Ug sa tanan nga mga inahan nga nag-celebrate ni ining Mother's Day, ikaw magapanalangin usab. Salamat Ginoo sa imong grasya, salamat sa pagtubag sa among pag-ampo, pasaylo sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus among manluluwas. Amen. Amen. Thank you, Ma'am Joy. And yes, indeed, Yes. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to Ma'am Joy, Ma'am Lovely, Yes. and to all the mothers nato nga nagtanaw, naminaw karon. Yes. Salute jud mi sa inyong sakripisyo ug inyong pagsuporta sa amon tayo. We will not be here. Matud pa ni Pastor Hesh ni aging gabi, will not be here without our mothers. So thank you kaayo. And tonight mga kapaglaom, just like the other nights, si Ma'am Lovely, si Ma'am Love, Ma'am Apple will be our lecturer, and she herself is a mother. So how is it, Ma'am, nga preparing for tonight's lecture? Kamusta man nga being a mother, and then you'll have to give a lecture, no? Murag stress pa ba? Kamusta man ka karon? actually Shan, I'm so thankful nga na-invite ani nga program kay it's quite challenging makakuha siya sa imong time, but at the same time I'm so thankful tungod kay mas daghan kong na-learn. Kung wala ni nga appointment, dili ko kabasa ato nga mga lessons nga ako ang na-discover o na-treasure na ko siya
og makaingon ko nga uy murag mas tindot pa siguro og mas magtuon pa gyud og maayo. Amen. So, nagpasabot na siya mga kapaglam nga, di pa yun yung last ni Ma'am Apple. And this is the beauty of it, no, Ma'am Apple. We deeply, I believe yun, we really are being blessed by all the inputs that you are giving, and we will be praying for you tonight as you proceed sa atong lecture. But Ma'am Joy, napatay pang greet. Would you like to greet Yes, ng mga special summons nato karon? Atong i-greet atong mga kapaglaom nga kanunay gyud nga nagasubaybay sa ato ang programa diri sa Tuburan sa Paglaom, no? So akong ginagreet Happy Mother's Day no sa akong Mami Ong sa Aurora, sige gyud ni siya tan-aw. Si Mami Lilia Pakibo, si Mami Bessie Flores dito sa Davao. O akong mga igsuon di ay akong i-greet akong sister si Marjorie Cedron Sarona. Nanawag yun siya before ta nagsugod. No? So, nag-greet yun siya Happy Mother's Day. So, kamusta mo diha, Bing? Kauban sa mga kabataan. And also, sa akong sister-in-law, nga naa sila sa Shukon, bago nila nga district. No? Libeth Cedron, ug usab ni Daisy Cedron. O sa tanan pa nato mga viewers nga na diha, galantaw. Happy Mother's Day sa tumang inahan, og may God bless us all tonight. Ayun. Now, Ma'am Love, Ma'am Apple, for the benefit of those nga wala last time, no? Or para sa uban nga, isa pud ba kasi mana ta wala nagkinit-anay, unsa gali ito ang mga pipila nga mga punto nga imo ang gihatag last time? Yes, last week, the previous 2 weeks mga kapaglaom, atong nasayran ang mental health ug ang importansya niini nganong kinahanglan nato ni siya hatagan og dako nga atensyon. Tungod kay matud pa sa World Health Organization nga there is no health without mental health. Og mental health is an integral part of health. Unya atong na-learn last week nga naay connection ang lifestyle and mental health. Pero karon nga gabi ato pa gyud kining i-dig deeper, unsa pa gyud ang mga lifestyle changes that we can possibly do para nga mas ma-healthy pa ang ato ang mental health. Last time, we learned about the importance of positive relationship. Unya, atong na-discuss ang Harvard study on adult life, perhaps the longest study ever conducted on adult behavior or adult development. Ug matud pa dito, they learn lessons like it's not about fame, wealth, or working harder and harder, no? But they learn that the secret to being healthy, especially mentally, is to have positive relationships. That good relationships keep us healthier and happier. So mo na ang first nga atong na-learn last time, ang positive relationships. Dayon ang ikaduha mao ang exercise, no? Karon nga kalibutan nga nag-increase na, nag-escalate na ang number of overweight and obese sa tibuok nga kalibutan. Gitawag nila kini og globesity, no? Kay ang obesity mura nagning embrace sa tibuok nga kalibutan, murag nahimo na kini new normal, no? Gi-encourage ta nga mugahin pagyud tag panahon sa exercise, not just sa physical nga benefit niini kundi sa ato ang mental health. Ug ang ikatulo, nasayran usab nato ang importansya sa sleep. Gina-ignore na nato kini apan ang importansya niini dako kaayo kini og kabahin sa pag-create og maayo nga mood, maayo nga dagan sa atong hunahuna kung ikaw adunay sakto nga katulog. So tulo ka mga butang, positive relationship, exercise, and sleep. Ayun, thank you kayo, Ma'am Apple, for reviewing the main points that you had last time. Ma'am Joy, these lessons are very one thing as I watched last time's episode, one thing about it, it's giving us specific and very practical, very valuable studies on relationships, on sleep, on exercise, and the overall effect of it sa atong mental health. Okay, kanang tataw siya ba? Kanang bitong bisan man o kinsa na makadungog ani ng mga valuable lessons, it will make an impact sa the way they think about mental health, the way they think about their lifestyle today. So it's giving really valuable lessons to everybody that is watching. And we believe, Ma'am Joy,
by God's grace, it will be also for tonight. So, Ma'am Joy, would you like to introduce again our lecturer for tonight? So ato ang mga kapaglaom, ang ato ang lecturer, walay lain kundi ato ang kinakusgang asawa ni Pastor Buscato, si Ma'am Lovelea Apple Buscato. Atong paminawan ang ikatulong bahin, no? Yugto sa iyahang lecture on mental health. May all will be blessed tonight from tonight's lecture. Mayong gabi mga kapaglaom. Once again, gikalipay nako nga makikauban kaninyo niining ikatulong nga episode on mental health. Last time, na-learn nato unsa ka importante ang mental health. Og matud pa adunay quotation nga ginaingon, he who has health has hope, and he who has hope has everything. Pero paunsa man kung wala kay sakto nga health, labi na kung mental health, dili sab ikaw makabaton og paglaom. O kung wala ikaw paglaom, imposible sad nga mabatnan usab nimo ang uban nga mga butang. Busa, life is a journey, magtinabangay man ta mga kapaglaom, karon atong hisgutan kung paunsa pagyud kita nga motubo o paunsa pagyud kita nga makabaton og himsog nga panghunahuna. Atong tun-an ang importansya sa nutrition. Last time, we learned that what we think is what we are. Kung unsang atong ginahuna-huna, mausab kita. Apan karon atong masayran nga what we eat is what we are. We become what we eat. Kung unsang atong ginakaon, mausad giay na ang posible nga mahitabo sa atong lawas ug dagan sa atong hunahuna. Ang mga pagkaon nga atong ginakaon ug ang mga fluids nga atong ginainom become the bodies we are. So, kung hilig ta mo inom og mga sugary drinks nga posible mo himo na siyang fat, in the end, mutambok sa tadayon. If you want to build a good body, make sure to use good raw materials. Kung gusto ikaw nga himsog ang imong panglawas, nindot usab nga mga materyales ang imong gamiton niini sama sa pagtukod sa balay. Kung gusto ikaw nga dili maapektuhan dayon sa linog ang imong balay, imong yung pilion ang mga butang, mga materyales nga imong idapat niini. For a well-functioning brain and healthy nervous system, be mindful of what you eat and drink. Matud pa nila, ang mga pagkaon nga high in whole foods such as vegetables, fruits, whole grain, cereals, beans and legumes, mga nuts and seeds. Ug matud pa sa study recently, nga gikinahanglan usab nato sa good mental health ang fish and olive oil. They are consistently associated with a reduced risk of depression. Tungod kay adunay omega-3 ang kanang fish. Although, if you want a plant-based source of omega-3, pwede sab ikaw makakuha niini. Pwede nyo i-search ang mga plant-based sources sa omega-3. So, ang mga pagkaon di ay nga gikinahanglan sa ato ang himsog nga panghunahuna, mao kini sila. Apan aduna usab study nga magpamatuod nga ang mga pagkaon nga high in junk foods such as sugar-sweetened drinks, fried foods, pastries, donuts, packaged snacks, and processed and refined breads and cereals are consistently linked to a higher risk of depression. Siguro ang mga millennial karon nga magtan-aw magbasa niini, makaingon gyud, uy, makarelate man gyud ko diha. Sugar-sweetened drinks? Check. Fried foods? Check. Mga donuts, mga Jayco or uban pa dihang mga nindot kaayo nga mga lami kaayo nga mga donuts, no? Lami kaayo natong kanon, mga packaged snacks and processed and refined breads and cereals. Makaingon tag check. Pero adunay study nga hatag kini og taas nga risgo nga kita magbati og depression. Gani sa mga ginikanan nga gusto ang ilang mga anak mo kalma ang ilahang nga dagan sa ilahang behavior, walay mga heightened kaayo or mahimong hyperactive ang bata, gani ang doktor mo prescribe yun nga dili pa kanon og mga naay MSG, naay mga artificial colors ang pagkaon, mga rich in sugar ang mga pagkaon tungod kay na-link nga ang atong ginakaon naa siya connection sa ato nga behavior. So posible di ay nga ang dagan sa atong panghunahuna may relasyon kini sa atong ginakaon
matag adlaw. So kung gusto kita og medyo kalmado, gani mingon sila nga kung mukaon ikaw og mga animal-based products nga ang mga animals before ihawon, mobati pa sila og ka-stress, samtang sila giihaw, unya kanon sa tao, ato usab nga mabutang sa ato ang system ang ila usab nga ginabati anang mga panahona ug mamahimong maposible maapektuhan usab ang atong behavior. So gani naay mga studies nga ang backup ni ini nga kung ikaw mukaon sa mga plant-based nga mga sources of foods, mas kalmado ang imuha nga behavior. Apan ato kining i-take note nga ang mga pagkaon nga high in whole foods such as vegetables and fruits, not necessarily all plant-based foods. Pwede sad nga mukaon ikaw og fish, no? Para sa good nga mental health, it would be okay as well. Now, ikaduha, mao ang interacting with nature. So, ang atong unang nasayran, mao ang nutrition. Now, karon ang ikaduha, mao ang nature. Siguro, makaingon ta nga, uy, nganong importante di kay nang maadto-adto ang nature, naara may mga kahoy sa daplin, naara may dagat dinha sa unahan. Importante di kini sila, pero nakabantay ba mo mga kapaglaom nga every time, moadto mo anang mga dapita, bation gud ninyo nga mokalma mo. No? Ako one time when I went to Camiguin, diha lang gani sa ilaha nga White Island. Pag adto nako dito nga puti kaayo ang balas, unya blue gyud ang tubig nga very clear gyud kaayo. Samtang kung galangoy nga ako ra isa makaingon kog, wow, this is heaven. This is heaven. So, ma-relax ang atong gibati. Makakita mo og something green, something blue, og ang mga colorful nga mga flowers, lahi gyud ang dagan sa atong hunahuna. Og matod pa sa study nga ang interacting with nature is a therapy, a form of therapy that had no known side effects. Readily available, unya could improve cognitive functioning at zero cost. Labi na kung nara sa imuhang palibot ang imuhang pag-aadtuan. Siguro sa mga highly urbanized nga mga lugar nga wala kay access ni ini, mutuyo pa, moadto pa sa layo-layo nga mga dapit para maka-access lang ni ining nature. So, makaingon ta nga, murag mo gasto gamay. Pero, kung imong ikumpara sa uban nga mga butang nga makapalingaw nato, oy, minus sigud kayong atong gasto kung mo interact lang ta sa nature. Nature heals and calms. It removes mental trivia and reminds one of what really matters. Makaingon ba mo nga, kung mo bakasyon bitaw mo, makamuni-muni bitaw ta panagsa, o makaingon ta nga, hala no, mo ni akong angayng buhaton, mo ni akong dili unta gibuhat, no, makamuni-muni ta, o maka-realize ta what matters most. Naagi special nga purpose ang nature nga gihatag sa Ginoo nato. Immersion in nature reduces symptoms of stress, depression, and ADHD, and fosters community benefits. Kung inyong makita og atong nasayran sa milabay nga mga semana nga nagtaas na karon ang rates of depression and suicide among our young people. Nakabantay basad kamo sa dagan sa ato ang palibot karon nga instead ang atong mga kabataan mo interact with nature, nagpundo lang sa balay o gasigi gadget. So wala last na ang ilang exposure ni ini ug ang ilang usab dagan sa una-una ug ilang behavior apektado na usab kaayo. So makita nato nga lesser exposure to this nature, mas higher ang rates sa ato ang mental health illnesses. So interacting with nature is a good and recommended therapy for mental health. O kana ikaduha, interact with nature. Ikatulo, you have to engage in enjoyable activities or gahin sa kagpanahon for recreation. Nato nga mga busy kaayo nga mga professionals nga mura goal-oriented kaayo, usahay malimot na ta og gahin og panahon alang sa bakasyon. Ilabi na sa atong mga pamilya, muhangyo na gyud ang atong pamilya nga moadto sa tagdagat, moadto sa taog bukid. Tungod kay ang pag-engage sa enjoyable nga mga activities o paggahin og panahon for recreation maka-enhance sa atong well-being ug can foster social skills and maturation in children. Gani kung inyong ipa-play ang mga bata nga maghugoy-hugoy sila dinha,
mo tabang sa development sa una sa bata, especially sila hang social skills. Maka-learn sila paunsa ng mo-handle og stress, like awayon sila, unsaon nila, like aron dili sila ibuli, mag-unsa sila. So, maka-help siya develop sa atong mga kabataan ug also sa atong mga adults. So, dako kaayog ikatabang kung kita makighugoy-hugoy sa ngadto sa uban. Ikaduha, unsa may importansya ni ining mo apil-apil ta ni ining enjoyable activities. Uy, adunay humor din ha. Makakatawa ta, no? Makasinggit ta. Nga involuntary kaayo ug unconscious kaayo nga makabahak-hak ta. Mugaan ang atong gibati. Mugawas ang atong mga happy hormones, which appears to mitigate stress, enhance mood, and support immune function, and healing, and serves as a mature defense mechanism. So see, unsa ka importante nga mo lingaw-lingaw sa taog, dili lang kaayo nga sige lang taog serious ug ka busy, magsige na lang taog mo ingog busy, I'm busy. Okay? Ang pag-engage og enjoyable activities will also foster multiple psychological and physical benefits. So, it's a wise investment kung mugahin kita niini. Ikatulong mao ang relaxation and stress management. This is very common, self-explanatory, apan broad kaayo ni mga higala o kapaglaom ang stress management o mag-ampo kita nga makadiscuss pa kita exclusively on stress management sa sunod ng mga episode, God willing. So mao ka na ikaupat, relaxation and stress management, makapagaan sa atong hunahuna. So atong i-review, ang first is nutrition, ikaduha is we have to interact with nature, ang ikatulo mao ang you have to spend time for recreation and enjoyable activities, ug ang ikaupat mao ang relaxation and stress management. Now, moadto ta sa last, mao kini ang spirituality. Mga kapaglaom, why I said last, tungod kay kini nga presentation na inspire kini sa study ni Dr. Roger Walsh, no? Nga gi-connect niya ang mental health and lifestyle og adunay 8 ka mga butang siyang gihisgutan nga atong pagahimuon nga makabaton kita og himsog nga panghunahuna og gitawag niya kini og therapeutic lifestyle change or TLC, therapeutic lifestyle change, og ato kinang i-specify later. Now, unsa may importansya ni ining spirituality? Makaingon ang uban nga, hala, na religious na ligi kay na siya, nabuang naman siguro na siya. Or, hala, sige naman siya basag Bible, nabuang lagi siguro na siya. Adunay uban nga moingon ni ana, nga ang religiosity makabuang. Gani na iubang mga grupo nga moingon nga ayog i-open ang Bible kay mabuang mo ug mubasa mo ni ana. Apan unsa may connection when you are involved, no? Religiously involved ug ang atong maayong panglawas, especially on mental health. Mental health benefits include enhanced psychological, relational, and marital well-being. Makabantay ba mo nga when you go together to church as a family, matabangan usab ang inyong relasyon sa managtiayon, di ba? Kung aduna tay mga stress at home, matabang mo kalma-kalma ta when we go to church because we will be reminded there unsa atong angay buhaton. Matabangan usab ang atong relasyon sa atong mga kabataan. Kung aduna tay mga kakulangon nga angay natong himuon, mapahinumduman ta. And it also reduced rates of disorders such as anxiety, depression, and substance abuse and suicide. Maminus-minusan. Aduna gyud mga research o nga ga-back up niini nga when you are involved religiously, mas mo minus ang rates of depression, substance abuse, and suicide. For physical health, religious involvement seems beneficially related to both specific disorders such as hypertension, no? Kining mga tag-as og BP. Matabangan di ay kung naatay paggahin o panahon sa mga religious nga mga butang. Kung adto ta og simbahan, makigugoy-hugoy ta sa itong mga kaigsuunan dito og mga higala, na atay mga paggahimuon, mukalma bitaw ta, no? Murag dili kay ta ma-stress. Ang atong BP muubos sad. So, matabangan di ay ang kaning mga hypertensive, gikinahanglan gyud di ay nga ato pag yung i-improve ang atong mga religious life as well.
Unya aduna say mga sakit nga matabangan usab niini. Strikingly, those who attend religious services at least weekly, matud sa usa ka research, bisan unsa inyong relihiyon, kung ikaw nag-a-attend og religious services weekly, matud sa study, mudugang kini og 7 years sa imong kinabuhi. You will live approximately 7 years longer than those who do not. So 7 years. Taas na kayo na nga atong igahin nga panahon alang sa atong pamilya, extension sa atong kinabuhi. No? Nindot kaayo. Next is important nga mga butang nga naa sa spirituality is kanang makaserbisyo ta sa uban, service to others, and especially social support. Dili ikaw mag-inusara kung aduna ikaw church nga imong ginaadtuan. Dili ikaw magbati nga ikaw nag-inusara tungod kay adunay caring members inside the church nga mutabang nimo. Mutabang nimo. Although dili tanang panahon nga makaingon ta nga perfect ang mga tawo nga naa niini apan nagtinabangay kamo nga mutubo ug nagtinabangay kamo sa inyohang mga problema ug mga stress ug kamo usab mutubo together. So, see, spirituality is very important. Makagahin usab kitag panahon sa meditation, prayer, daghan din ha. So, mas mukalma pag kita og dili nato pasanon, no? Gibation nato nga kita ra gyud gapasan sa tanan natong mga palasanon. Next, naapay gipahabol si Dr. Roger Walsh. Iyang gi-appeal ang contribution and service. Ug matod pa niya sa kanhi nga mga panahon, kini di ay mo serbisyo kita is a virtue that can benefit both the giver and the receiver. Uy, mutual di ay ang benefit niini. Ang mga qualities nga makatabang alang sa mga taong naghatag sa serbisyo, include happiness, malipay, mental health, ug spiritual maturity. Mas mo mature kita spiritually kung kita hilig mo serbisyo. You know what? Dinhi sa church, no? It's a privilege nga mahimo kong wife of a church leader ug makahimamata og mga tawo usab nga maka-learn ug ma-inspire ta ngadto nila. You know what? Dili sila muwali apan dako kay sila kasing-kasing nga mutabang sa uban. Dako kay sila kasing-kasing nga moserbisyo sa uban. Mao kana ang ilahang gift, ilahang kalipay og na part na sa ilahang system ug sa ilang blood circulation nga mo-serve gid sila og ila pang mas palabihon gani ang uban kaysa sa ilaha. Tungod kay matud pa sa research, ang altruism or ang kanang paghuna-huna sa uban kaysa sa imong self is said to reduce unhealthy mental qualities sama sa kahakog or kadalo, kasina, or ang kanang egocentricity. Kanang sa imo lang self-pirmi ang imong gihuna-huna og imong giatiman pirmi. So mas makatabang di ay nang muhatag tag serbisyo ngadto sa uban. While enhancing healthy qualities sama sa gugma, kalipay, o paghatag sa kadagaya or generosity. Mo kana ang contribution and service. Ang mga tao nga hilig mag-volunteer. Oy, shout out sa atong mga Hope Channel volunteers. Kadto di ay sila, dili lang dinhi sa Hope Channel, katong mga tao nga hilig muhatag silang serbisyo bisan walay bayad, are more psychologically happier and healthier. Mas malipayon o mas kalmado ang ilang hunahuna. Are physically healthier and may even live longer. Amen! Especially to our Hope Channel volunteers. No? Mao ka na back up by our research. Now, nasili gitawag og paradox of happiness. Unsa man ang paradox of happiness? Matud pa ni Dr. Roger Walsh, 1999. Nga, the paradox of happiness is that spending one's time and resources on others can make one happier. Uy, kung magahin pa di ay kita, ngadto pa sa ubang tao, kita mismo mas malipayon og nabinipisyuhan niini. See? Kung muhatag di ay ta sa atong serbisyo o contribution alang sa uban, ma-benefit kita o ma-benefit usab
ang uban. What impresses and awakens the mind? Sa Ministry of Healing, page 459, nagaingon, the truths of the Bible received will uplift mind and soul. Kung hatagan nato og luna ang pulong sa Dios nga makita dinha sa Biblia, kung atong kining dawaton og atong i-welcome sa atong mga kasing-kasing, mo open kini sa atong mga hunahuna og kalag, og maghatag kini og paglaom mga kaigsuunan og mga higala. Under study of the scriptures, the mind expands and becomes more evenly balanced. Mas mo exercise pa ug mas mo lapad pa ang atong pananaw ug dili lamang mo concentrate ilabi na sa mga negatibo nga mga butang. The mind increases in power and efficiency by use. It becomes strong by hard thinking. He who uses most diligently his mental and physical powers will achieve the greatest results. Every power of the being strengthens by action. Makita ninyo ang atong mga atleta nga gasigi og exercise, ang ilang mga muscles developed sad, sakto sab og pagtubo. Pero mabantayan ninyo ang kadtong mga dili kaayo physically active nga mga tao, gagmay og mga extremities, no? Weak ang ilahang mga extremities, ang ilahang pamarog, kay wala kaayo ma-exercise. Pero matud pa dinhi sa Review and Herald, no, nga book, matud pa nga kung ang atong hunahuna, atong paggamiton, pagmaayo, by hard thinking, mas mo increase pa ang gahom og efficiency ni ini. Busa ato kining gamiton. Now, therapeutic lifestyle changes nga giingon ni Dr. Roger Walsh can be both effective and cost-effective. Matud pa niya, epektibo kaayo kini og dili na kita mugasto og dako. You know what? Daghang mga pasyente o mga pamilya nga di na lang mo seek o professional help tungod kay medyo mahal, may kamahalan ang pag-adto og mga psychiatrist, no? Labi na kung mo-undergo ta og therapy or mga treatments sa mental illnesses. Pero kung ato di ay kining pagabuhaton ang mga therapeutic lifestyle changes nga we can possibly do, this can be effective and cost-effective og back up kini mga higala sa research. They can be as effective as pharmacotherapy or psychotherapy. Mao kana ang usual nga ginabuhat sa atong mga pasyente. Hatagan sila og tambal ug maingon man adunay mga therapy sessions nga pagahimuon nga matabangan ang pasyente. Pero kini diayng therapeutic lifestyle changes equivalent kini or maybe as effective as pharmacotherapy or psychotherapy. They have fewer side effects and complications than medications. You know what? Aduna ba mga side effects ang mga tambal, no? Sa nga atong ginainom, especially aning mga bahina. Tapos, highly individualized ang treatment sa atong mga pasyente tungod kay dili ang tambal nga epektibo sa isa, posibilisan nga epektibo sa isa, tungod kay lain-lain ang manifestation. Gani atong na-learn nga there are 200 classified forms of mental illnesses ug lain-lain ang ilahang mga manifestations o presentations. So posible nga lain-lain usad ang approach sa pagpanambal niini. Pero kung ato di ang pagabuhaton kaning mga therapeutic lifestyle changes, they have fewer side effects and complications than medications. And they not only reduce psychopathology, but can also enhance health and well-being. Nato nga wala pagyud kaayo ma-develop ning mga butanga, dili palit ang tanan mga kapaglaom. Ato kining i-exercise aron nga matabangan ang ato ang physical o mental nga health. Unsa-unsa kining mga therapeutic lifestyle changes nga giingon ni Dr. Roger Walsh? Exercise, nutrition and diet, time in nature, relationships, recreation, relaxation and stress management, religious or spiritual involvement, and service to others. Adunay 8 ka mga butang. Pwede pong gihapon na nato dungagan,
ug aduna patay daghan nga mahimo alang sa pagpahimsog sa atong panghunahuna ug dili lang maglimit niini. Now, our lifestyle impacts not only how long we live, but also how well we live. Sa question nga, mental health and lifestyle, is there a connection? Yes. Adunay dako kaayo nga connection. Ang lifestyle is not only about adding years to your life, but also adding life to your years. Musugot ba mo nga taas mong kinabuhi, pero dili malipayon, mapuslanon ang inyong pagkinabuhi. Unsa na lang may use kung taas kag kinabuhi, apan wala kay contribution sa imuhang palibot o sa imong panimalay. Pero kung ikaw himsog, mas daghan pa ikaw mahimo. Wala kini magpasabot mga higala nga di na gyud kita magsakit. Apan samtang kita nagkinabuhi, matupagay nila nga what for nga mag-exercise kung nga mamatay ra man tagihapon. Ang Ginoo na man gyud timeline kanus ata mamatay. Kung ako ba ning buhaton, di ba gyud ko mamatay? Wala magpasabot nga dili kita mga matay mga higala. Apan tagaan kita og mas quality nga pagkinabuhi samtang kita magkinabuhi nining kalibutana. Lifestyle is as important to the mind and spirit as it is to the body. So there is a strong connection between mental health and lifestyle. So mga higala, karon ang panahon nga atong i-evaluate ang atong mga kaugalingon ug unsa atong posible nga himuon aron mas mahimo pa kitang malipayon ug himsog dili lamang kita maingon man ang atong mga matag miyembro sa panimalay ug ang atong komunidad. Mayong gabi kaninyong tanan. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience Is More than a state of being obedient. it is our Willful practice of obedience conscious. decision to obey policemen To obey your and parents. teachers It means submission. to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. Is a manifestation of love. I respect my I love parents. my mom. I love my Older dad. brother. Besides, It says We obey our grandparents, our older brother. our people of authority, our our boss. parents, in the Lord. Lord. For this is That's right. Daghan kaayong salamat, Ma'am Apple, sa imong Praise the mabulawanon nga lecture, no? Amen. Daghan kay kita na katunan karong kagabhion. And I hope nga katong mga viewers nato diha daghan pud mo nakatunan, no? I hope nga you are taking down notes kay bililhon kaayo ang mga lecture nga atong nadunggan karong gabion. Na akong pasalamatan atong mga sharer, no? Nasa ato ang si Michelle Flores, unya si Ma'am Linda Bana, uban silang Ma'am Bebelea Torres, no? Mauni kay kanunay nagasubaybay sa ato ang mga programa diri sa Hope Channel. Yes, Ma'am Diri. Joy, si Ma'am May CMC. Yes. Apel po na si Ma'am May, si Ma'am Joy Silvano, and Ma'am Baby Chris Silvano. O gusto po dahil na ako taganong higayon ni to greet, no, Charlene Bugo or si Bike. Nga gatanaw siya karon usa ka bata. Ma'am, she's only 12 years old but she's listening to us. Together nilang mamaan, nilang tita Nining, nila Ma'am Ruth and si Auntie Milma and the whole family, no? But
ako lang gi-mention ng mga mothers kay Mother's Day man. yeah. Susunod na po ang uban. Special. Yes, exactly. So, I'm very happy to spend this day with all of you. Now, mga kapaglaom, adto na ta sa atong Fast Facts. Fast fact number 1, mga kapaglaom, fact yun ni. We can control what happens to our bodies in a way, to our minds, no? Murag ang implication lang, ani na yung mga butang nga dili nato makontrol, yes, that's true, pero na yung mga butang, mga kapaglaom, nga mo control na pod yun nato, especially when it comes to preventing diseases sa mind man or sa body man. So mga kapaglaom, wherever you are, what's happening in your life right now, ang amog yung dako nga pag-ampo nga sugda nato sa pag-accept sa fact or sa reality that we can change things. Ma'am Amen. Joy? Okay, ang fast fact number 2. Yes, sa daghan na nga itong lecture nga nadunggan, stress can manifest disease. Uy. Kung dili gyud ta kabalo nga mo apply kato atong nadunggan no makakisuonan mga kapaglaom. Ang stress gyud kanunay nga stress mapadulong gyud ni siya sa disease. There had been a growing amount of research that suggested that stress can lead to physical ailments in the body. Nakainomdom ko sa among lecture ba nga katong miagi about mental Yes. health. Ang di na ko malimtan dito, ang duha ka picture. Aha. Ang isa picture of a person nga ang iyahang lawas, picture, kuwada matumurag ka ng caricature lang ba? Nga murag, na, sticks lang. Pero sa iyang lawas, na ay kurinti. No, so that is a person with stress nga na permi adrenaline, undago, permi grabe ang stress. So, iyang lawas na nakagikurintihan na. And then, another person with love. Gikuan la dito kay love hormone which is oxytocin. And like kanina imong gi-mention about happy hormones, no? Mga kapaglaom daghan jud mga kung i-apply nato tong gi-share ni Ma'am Apple, mugawas yun ato mga happy or hormones. Yes. And it is also another lecture, no? Pero ako lang yun, gamay lang yun ako i-share kaning upat man na sila, serotonin, dopamine, oxytocin, o endorphins, no? Kani. But you know, naalagi usa, dili man gid isa daghan man pamaagi, pero naa atong ginabuhat sa panimalay. Labi nag, if we cook our favorite food together with the family, kanang enjoy, kaning upat mugawas gyud ni. Wow, no? Kaning oxytocin which is love hormone, kanang feeling unya katong imong giingon Ma'am Apple nga when we serve others, naapod ka ng ilang Benefits feeling, again. benefits nga ma-feel nila sa maingon ta nga ang dopamine manggud to katong reward nga katong ilang ma-feel nga ana mo ilang feeling kung maka-help sila sa ang mga uban tawo ilhat tong ma-feel. So maingon sila murag ma-addict man ta magtabang sa uban kay nindot lahi gyud ang feeling, no? Mao na ang kuan. Yes, and So, it's actually a biblical kuan na kanang gitulo na gyud sa ato sa Ginoo. It's Yes. more blessed to give than to receive. So nanggawas na lang mga studies karon Oh, mga yeah, kapaglaw. that's true. Before long gikuan na sa Ginoo, wa lang niya gi-explain what happens to us, but when we Yes. obey to Him, lahi gyud ang may tabo sa ato. Ma'am Apple, I really love that you highlighted this therapeutic lifestyle change. No, sakto man yun. Mahal ang pagpa-therapy. Psychotherapy, if you have depression, you have bipolar, anxiety, mood disorders, Sa assessment pa lang, mahal na. Yes, ma'am. Paglingkod pa lang, pagsulod pag yun dahil mo sa... but we know and we understand why. Yeah, yes. No? Yeah. Masabtan nato na. And also, sa ato mo pong mga kapaglaom nga na ay mga physical diseases. So, sakit, nagyod po siya gasto. Kanimanggong, when we talk about nutrition, recreation, all the things that you have shared tonight and last night, it's like a secret that nobody is taking seriously. Tinuod na. Yes. Have you noticed, ma'am, nga like, daghang mga program that will talk about do exercise, Oh, tinuod. do sleep early, get ample time having to rest with your family. Nanay panagisgot. But it seems to me, as I've observed, nga pipila sa ato, dili kaayo tinudon. I don't know. Ganong man, mama, sa imo pag-assess, ganong manggod nga, ipakita naman ni, we have researches and all, but why is it that we're not taking it too seriously? Siguro murag naa sa tong mindset na nga
basta atong gibayran, basta atong gihatagan o gituyuan gyud murag maunay murag effective kaayo. Pero kaning mga libre murag dili ra kay siya effective no. Pero kung ato lang yung tan-awon nga naara man di ay sa palibot ang solusyon. Di na mo di kinahanglan nga mo gasto og dako. Pero kana mo kung makaingon ta nga kini kay mahal epektibo ni. Mao. No? Murag naa sa ato ang hunahuna ba. And then murag influence sa tasyan sa kana bitaw atong atong globalization ba nga nag-urbanize na ta, nagka-high-tech na ta, and then imbis nga mo adto ta sa real world, murag dili na real world ang ato ang orientation. Unya dito na ta mo adto sa dili na pod natural nga mga pamaagi nga malipay ang tao. Ayun. Yes, ang isa po Nalimot na na ko ta. diha, daghan kay ta mga pamaagi, no? Sige tagbasa, writing si Lenji White, mga health tips ana. Pero nga naman gyud padulong man kita dito sa mga bad habits. ang isa ra gyud dihang hinungdan si taning ra gyud. I-divert Natay yun niya mapasangin mangita lang. gyud siya pamaagi nga ma-divert ang atong attention. Maingon siya nga, sige lang 1 hour lang ko tan-aw ani nga movie nindot kaayo makalingaw kaini. So, wala nakaka-exercise. Pagkahuman kay na ang pagkaon pa ni Uto na dugay naman, so unsa na pa doon ang katong fast na po na unsa na mag-noodles silang taani, so dili na po healthy ang diet. Unya ang tulog masuffer na po, so daghan gyud kay grabe ang Siguro kung mugahin tag panahon nga mag back to basic tanong, Exactly. tag lugar nga Exactly. walay access ani mga butanga. Maka-realize ta nga, uy, I have to walk, I have to hike, I have to climb trees, unsa baron. No? Murag, kung mo back to basic ta, murag, ma-apply siguro na to na siya. Ay, diingon ba ka ganina, ma'am, nga nature, when we when we go out and we detach ourselves from what's happening here sa atong kinabuhi sa syudad, we realize sa mga butang nga what matters most yun. And then I believe po, ma'am, kanang mga tao na magseryoso na galianin mo ang gisgutan, kato na po to silang ning adto na sa tanan nga pwede duulan, tapos wala ning epekto, and then they'll see nga, ay, kanidi ay. Mo lang ang heartbreaking, no, daghan patapasikot-sikot, and then there's this something nga, cost-effective, ingon ka ganiya, and could be more effective. And Yes. research had been showing that. So mga kapaglaom, please take this very seriously. Gani, sa mental health, gipadako kaayo ang importansya sa listening. No? yes. Sagad sa ato ang mga mental disorders, tungod ni sa mga stress o crisis bitaw sa tao nga wala mapaminawis siya. No, naa siya'y mga battles within nga wala siya madunggi. So, kung aduna siya'y listener, di na siya kinahanglan mo adto pagyud og psychiatrist dito nga dito siya mosumbong. Kung mild pa lang, no? Kung pwede pa lang masolusyonan na dayon. Di kinahanglan niya ang listener. So kita sa pamilya, as a friend, as a church, dako kaayo ta og role actually, no? Yes. Si Jesus nag-encourage nato nga ning anhi siya sa kalibutan to heal the broken-hearted. Unya kita unsa atong gibuhat sa atong kauban, sa atong friends, sa atong kauban sa wala church, time. no? So dako kaayo ta og role. Ayun. Nga dili na kinahanglan mo dako og gasto ang pamilya nga nagkinahanglan ini. Yun. So we have to pull each other up. Yes. No? Connected yung tanan mga kapaglaom, mapamilya man, by blood man, we are all connected as human beings. So Ma'am Apple, you have discussed about nature being out. Unfortunately, for many of us, we cannot go out. That's a fact. Ang uban gali nag-hope na gyud nga di na makaagi og GCQ, MECQ. Nabalik naman pud hinoon. So what are some tips that we can give to them nga pwede ra gyapon nila ma-experience ang Balik Nature program? Balik Nature program. Tingali kung aduna mo'y gamay nga garden at home or sa inyong gawas nga balay, gawasad. Paggahin og panahon nga mugawas, magpainit, i-touch ang imuhang mga tanom diha sa gawas. Yes. Inyo bang i-cultivate inyong garden nga wala na maatiman for so long, mananumba mo og mga utanon. And then sa inyong paghikap sa yuta, inyong ma-appreciate ang tanom gani nga ning tubo, ang mga langgam gani nga nang lupad. Matud pa sa Bible nga wala man kay sila mabalaka, ayaw mo kabalaka unsay sa ninaon ug sa inyong imnon. Kay ang Ginoo nag-atiman sa mga langgam. So makaingon ta nga, uy, ngano mabalaka man ko pag-ayo nga naa mo gali ang Ginoo nag-atiman nila.
So makakonekta ni ana. So kung aduna mo sa dako nga syudad nya wala mo yung makita. So ang uban mamalit na lang og mga yuta and then Yuta. pots. Yes. Mananom sila. Kadung na ka na, Ma'am Joy, kanang grounding. Oo, kanang nalay bisag balas or yuta, the best gyud. You'll just have to hubuon ng gyud mo yung sapatos so magtiniil, mahugaw ka kadyot. Dito ra dayon ka. Oh, dito ra sa magtamak- gyapon kay nimo. murag mabati ini mo. And then it has an effect gyud physically. Tinuod na And siya. also magkatuing ingon magkumot-kumot sa imong mga tanom. So in a way, I believe it will have a great effect rather than wala gyud ganasod sa balay. Gani matud pa sa mga studies no nga dako pug kahimuan ning panag sa magtiniil ta and then magwalk ta sa dalan. Nya ma-feel nato pod nga basta di lang gyud pod nga matunog ta og lansang no maglakaw ta and then ma-feel nato nga mas connected ta ng grounding. Grounding. Yes, ma'am. And this, we still have time. And this one thing gyud nga grabe gyud kadako og effect kay atong quarantine, ma'am, pag COVID, nag-on ko TV, anya, nag-ato ko og kanang YouTube, and then I go to documentaries. Unya na isa gyud ka documentary nga very striking. You mentioned it tonight. You are what you eat. And there's this study about women nga naburos and then ang first meal man kay di day pagawa sa bata sa tiyan pa lang and then if the mother kay sugary kato imong gipang mention di poor ang pagkaon na ginakaon ang resulta is not just sa bata physically but also sa iyang behavior. Very aggressive ang uban and lisod short ang attention span na lisod dira sa school. So nakuha na ba nga study sa una gihapon kay mabantayan labi na kato sa una nga naa pa ang eskwelahan no normal pa sa una dili karon nga naa na sa balay ang mga estudyante kato gyud sa unang panahon nga mo busy tagali ka sa eskwelahan during recess time you can see all the children running around grabe ka wild murag dili nimo makuan niya after sa recess dili na gyud sila makuan kom kanang magpuyo sa ilahang mga lingkuranan tungod sa ilahang junk food, the food that they have eaten during the recess. So grabe na, yung kaayo ang effect sa sugar sa brain. Mo ni hinungdan nga ang ato ang Department of Education Yes. no nga nag-encourage ko sa atong mga canteen, mga school canteens, bisan sa ato ang private shan, no, sa ato ang church schools nga dili mag-sell unta og mga pagkaon nga sugary og mga junk foods tungod kay nakita na gyud karon og napamatud-an nga may relasyon kini sa behavior sa mga bata. Yes. Yun. And dili lang sa mga bata ha, mga mga ano. Ako ang sila exempted. Pero sa mga hamtom, labaw na sa ato, you have mentioned how relatable it was to speak of this kaning mga cookies, mga tamis, mga cakes, ana-ana. So kita tanan, nakarelate Especially na kung ka. depressed. Yes, highly commercialized, very dool sa imuha, ma-order. So it's like, pwede ra gyud nimo at one corner, maabot pa. But then again, mga kapaglaom, let's take it seriously kung unsa gyud ang makaapekto sa atong generation so, sa future. Kuan anak ma'am Chan, kanang ato nang kanang murag i-remind nato atong mga ginikanan nga kung gusto nato nga atong mga kabataan ilang pagkaon kanang healthy, so please put nga kanang mga pagkaon sa ref nga mga healthy po. Dili po ng mga tamis kay matintal man na even as adults. So at po reminder po So, na sa dapat to responsibility, no? responsibility nato nga ato pong ibutang sa tong mga ref kana pong mga pagkaon makita nilang apple, pagkaon kanang mga fruits. So kana ilang kuwaon kaysa katong mga biscuits or Exactly. anything. So there's so much to discuss, Ma'am Apple and Ma'am Joy, but our time is mubura gyud, no? But Ma'am Apple, we would like to ask you to pray. Ang giingon na usa ka article that I've read, the next pandemic that the world will face will be a crisis on mental health. So mo na siya ang next wave diri sa Cagayan, there's suicide all over. Grabe kataas karon. That's the next wave nga atong atangan, this crisis on mental health. And gusto namo invite ang atong mga kapaglaom to make the choice today and ato na siyang hapinan pinaagi gyud sa usa ka pinasahi nga pag-ampo. Ma'am? Yes, but before that, mga higala, buot na kong basahon ang portion of Review and Herald, date March 10, 1903, o gingon din resolve to reach a high and holy standard. Make your mark high.
with earnest purpose as did Daniel, steadily persevering, and nothing that the enemy can do will hinder your daily improvement. Akong gihangyo, kamo din ha, mga higalan, nga naa sa inyong mga panimalay, og asa man mo karon nga manduko kita samtang kita magampo. Magampo kita. Among langit nun og mahigugmaon nga amahan, salamat kaayo tungod kay imo na usab kaming gihatagan og opportunity nga mutubo pinaagi ni ining amo ang na learn ni ining nga kagabhion. Salamat kaayo amahan sa imong paghatag kanamo sa kaalam nga makahimo kami sa pagtabang sa uban og nasayod ikaw nga kami usab dinhi mas natabangan. Amahan, dili kami mga perpekto, aduna usab kami mga failures o mga weaknesses. Tabangi kami nga samtang kami mutabang sa uban, kaming tanan magtinabangay nga mutubo alang sa imong himaya. Among gilong nga makaserve pa kami pag-ayo kanimo perfectly. Busa among gipangayo nga ikaw maghatag kanamo og himsog nga panglawas, dili lamang physically but mentally. Tungod kay importante kini kaayo og dinhi magsugod ang pakigsangka sa dautan og matarong og tabangi kami nga samtang kami mo cope sa among mga daily activities and stresses, ikaw tabang kanamo nga magmadaugon kami tungod kay ang tuyo ni Satanas mao nga kami pildihon og kami maluya og mawad-an sa paglaom. Tabangi kami nga magpabiling kanamo ang hugot nga paglaom nga among mabatnan gikan kanimo, ang kainit, ang gahom ug ang kalipay, gugma ug saad nga dili ikaw mobiya kanamo sa tanang panahon. Salamat sa imong gugma amahan ug sa paglaom nga imong ihatag kanamo nga tanan ug ilabi na sa among mga viewers nga nagtan-aw karon. Yes. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Dagan kayong salamat, Ma'am Apple. Og mga kapaglaom, dili malimot ha, magkinit anay na usab kita. Sunod Domingo, 8 to 9 p.m. diri sa atong programa, Tuburan sa Paglaom. Nakasala ako midamo kapasayloan gilauman sa Ginoo akong nabatnan pulong niya masaligan nasulat akong alam dito himaya kaniya mga manulunda na nagawin sa akong pagbalik nasulat akong alam dito himaya sa grasya tanang gipasaylo sa langit kayo't patulong ako nagluhod ako sa krus niya kadlok ibatin ako pagabli sa langit nakita nasulat ang ngalan ko nasulat akong ngalan dito himaya kaniya mga manulunda na nagawin sa akong pagbalik nasulat akong ngalan dito himaya sa grasya tanan gipasaylo sa langit kayo't patulong ako nasulat dito sa libro grasya miluwas ka na ko kipasaylo